Aron mas updated kita sa mga balita kabahin sa dagan sa panahon, adunay upat ka mga bag-ong weather presenters ang GMA Integrated News. Busa ila-ilahon ta sila pinaagi ni ining report. Gikan sa buntag hangtud na sa gabii, makauban nato ang mga bagong tighatud sa balita kabahin sa dagan sa panahon. Gikan sa mas gipakusgan nga GMA Integrated News Weather Center, Marine Shrivers. Gipalaila sila Marine Shrivers, Katrina Son, Amor La Rosa, ug Anjo Pertiera isip mga bagong weather presenters. With weather news being an integral part of our daily lives, GMA Network continues to put premium on our weather news reports and coverage, encouraging innovations amid the ever-changing broadcast media landscape. Kagahapon, gipahigay ng contract signing sa upat kauban sila GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, GMA Senior Vice President for Integrated News Synergy and Regional TV Oliver Victor B. Amoroso, Vice President and Deputy Head for Programs and Specials Michelle Seva, Consultant Grace de la Peña Reyes, GMA Public Affairs First Vice President Nasa Valdillon, Vice President Arlene Carnay, Sparkle GMA Artist Center Vice President Joy Marcelo ug uban pang opisyales sa GMA Network. This is one of our milestones for this year kasi nakikita natin yung importansya ng weather, lalo na ngayong may mga global warming, paiba-iba na talaga. Si Anjo Pertiera nga makauban nato matag buntag sa unang hirit gikan sa kalibutan sa paunat sa kusog ug showbiz. Usa-usab ka veteranong weather producer o kanhi weather presenter si Amor La Rosa nga maghatod sa weather forecast alang sa State of the Nation og saksi. Kapin usa ka dekada usab nga veteranong reporter sa bagyo coverage si GMA Integrated News Senior Reporter Katrina Son nga makauban nato sa Balitang Hali. Ug ang maghatod sa weather news matag gabii sa 24 oras walay lain pa kundi ang sparkle artist ug national athlete nga si Marine Shrivers. Miagi ug mipaubos sa training sa pag-asa ang upat ka mga weather presenter ug ato na silang makita sunod semana. Hindi lang siya weather ng Manila or Metro Manila or Luzon, we're also looking at the other areas kasama na dyan ng Visayas and Mindanao. So through our national newscast and our regional newscast, mas napaparating natin ang pinakabagong balita. Mga bagong naong apan Masaligan sa paghatod sa mga balita gikan sa GMA News Weather Center, Masaligan sa bisan unsang panahon. Kauban si Glance Gabutin, Mark Regia Balitang Bisdak.